Mga frontliners sa Lapu-Lapu City College na dasig tungod sa pag-us-o sa gidaghanon sa mga COVID cases sa Dakbayan. Sa 60 ka mga individual nga na-contact trace, usa lang ang nagpositibo. Si Luan Mayrondina sa report. Sulod na sa pipila ka semana nga kanunay mag-double digit ang mga COVID positive case sa Lapu-Lapu City matag adlaw. Apan karong adlaw, malipayong gipahibaw sa crisis manager na Jel Banasya nga sa 60 ka mga individual nga na contact trace, usa lang ang nagpositibo sa COVID-19. We know this is just temporary and this is not permanent kay the pandemic is still there. But this will boost our morale. Dugang nakapadasig sa mga frontliners sa syudad ang padayong pag-us-o sa mga kaso. Kun kaniadto, puno ang 35 ka mga COVID beds sa Lapu-Lapu City Hospital, karon unom na lang niini ang nag-okupar. Samtang ang usa gikatakda ng ibalhin sa isolation facility. Sa 190 bed capacity sa Lapu-Lapu City College nga mo'y isolation facility sa mga asymptomatic patients, 49 na lang niini ang okupado. Sa pagkakaron, aduna nay 1,846 ka mga COVID cases ang Lapu-Lapu City, apan 606 na lang niini ang active cases kay naka-recover na ang 1,164. This is now very encouraging and magpuno pagid ni sa atong kaikag nga sakto nga atong gibuhat nga kinahanglan gyud i-edukar ang mga tao, no, adto gyud sa kaning mga sitio level. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.